At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiragsak, ken liwliwa kabayata rikiting kay paragtartarabaho, wenno paragina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay denggen, dahito'y apakasaritaan, kibita tayo ani. Pepita! Kinigosyante nga amo ni Pipita. May sa drama ng kay pakanggan kadagiti nagduduma apan nakigasang gasat tikas kining Super Pipita. Tatakkel man gaya man, dagiti mo laman natin ha, kamu daw. Uy, Pipita. Ang nawan mo tayo, dagiti kakadwam ada amboy, tikboy, kanpupoy. Kasano tayo tan? Sana balay, awan parikot. Kabailam nga raw, nga iwanan ti garden mo, kan ti garden ko? Kasi tinakunak. Awan parikot, at damad dagiti matangdanan akadwa ngagdalaw swin agmula. Sa bagay. Manangdanak lang na ng ti mangalak iti permanente akadwa. Yung kabingay ko iti magadansya. Pasig na matapalso, ulaw. Sa bagay. Ado, ti makitang dandila. Sana parikot. O magkiti ha, makatulong ko pa, ikadagiti awan trabaho na. Ngam nuad dan tumaya, tamakisugpon kanya, wino kadwak ngagtrabaho. Ibingayan tayo iti magadansya, imbis asilduan, o di mabalin lata. Itid ko amin na panggedengkin ka kamutaw. Aramidong kinasayaat. Agtalikakin ka. Di talang mo't katikat ko amang ngagking ka, Pipita. Nay, altaw kaya mo ka po. Ha? Naglinong tapay ti sirok ti alnaw stag meriendata. Ay, muna niya. Kada intugot ko analing ta kamutay kan pineapple juice. Sige, mapantat, mabisinak mo tayo. Marigatan ni Inday, Estrella. Ano ti ubranay di pwesto? Awan ka duwam biti malay. Alagan mo't ngagtrabaho man ano sumangpay. Anya nga ro dito. Ay, umawag ka man kinti ijay marapait agency. No, anda makanti ka nagiti tao data, mangalatay ti kaduwam biti malay. Nasayata na panunot mo da ita. Kunak no din akong kaasyan. Makita mo, ha? Ala nga rod, taawagak ti marapait agency. Marigatan na kagpaiso agmay-may sa diti balay, no ikuyog mo ni Inday. Mayat kit kuman, no agayan ayat kami ngagpaisun kini Pipita. Pipita! Ay! Anyat ka ba sama? Anyat kinaputing mo. Ulag! Tama. Saan ka ngagkut-kuti? Gasa. Sige. Ay, madayon. Ang giyawan na ako. Ay, sorry Jakmat na po. Tanod ka mo ito. Ay, naarakop ka mo. Gaput-buteng ka. Awan na nyaman na. Naimbag langin Tamanukak lang nga ulag na jay. Ay, kataka day. Kaputeng ko na unay ti ulag. Ay, kati. Ure asino ulag day tan. No karasaan day jay. Sus, tinukawan na ka kumana. Ay, imbag man. Oh my God, Pipita. Ay, nabuwag din timbayo ang kailangan. Mabit lang Mga alak iti danom. Una yun nagnigtut ka. Nagyaman na kamuto Huwag niya. Nabangarang kan? Wine. Aganan ka Ang mga numatukawan na katiulag ng runa kat may sam dito'y garden. Di mga yapak iti kadwak. Ado dita, saan ka nagdanag? Ay, masapol nga dalat na kadwan dito'y. Ang mga nuan niya ti mapasamakin ka. Ubuin ka di. Di nakpakadanagan. Kan may isa. Awan pa'y matlagsangit na matayak ka. Anya? Ay, sumardang ka man kamutaw. Anya na dito ti bagbagam. Saan ko akayat ti kastang angawa? Alaunan.
Di na kahit nga tatakas mapasama kanya. Ah? Ni, ang tawag ko kamuta. Mabitlaan nga atas ang batak. Ay, marapait agency kayo. Hello, madam? Kasanunay kamutaw. Adamanan ag kasapulan iti kadway ti balay. Anya nga rod ngay. Awan mo't mabalin tanday tamat ti kayat mo. Nay! Naliday ka sa. Natural makaikawa man ti kaawan mo to. Sana bale. Nakapaginawag tamay. Wan mo't kit di Basta italit ko kan ti balay ko kamutaw. Iwanam ko ma. Ibilang mau na balay mau. Sigod mo't. Inuresan mo nga ibaga. Sipo dawanan day di apong udyong. Siya kaunti ng bambantay, Pipita. Ket agyaman at Ay na, sana ka makapagsubsubalay. Dito kinahimbag mo agayaw. Kayo? Kan, tigarde na. Makayab ka iti kaduam. Wano, matangdanan. Kat ibilang mo muta na kukwap. Tapdo mataripato mahusto. Isan kang danag? Amin, napatagking ka. Napatigmat kanya, Pipita. Kiamanak ka mo to. Kimbag ka unay agayam. Awanan masarakat akaskin ka. Awan ya Australia. Nawagan mo lang ti Marapait Agency. Wan, adan umay. Wala ta, ano't agkatang ita. Paskwa ket ano't agkatang iti regalo. Nagruna ka na iti staff toys. Wan, makuna na taray ala ko na kita. Iso nga rod. Iso ati mo namnamaan ni Inday nga gubra nito'y balay. Iso Iso lang tital ka kijay. No pa'y anda na iti kakaduha na ijay. Wan, Hagam, kasapulak kumapay ti driver ti may saaban. Iso pa'y ti may sang agala iti lakoy ti Manila. Ang iti labor metan kanang iti dadakkel a department store. di mangala ka Sige. Tandawag ka. Mr. Cheng. May isang akin kukwa ti dakkel a department store niya kabisera. Hello, Mr. Cheng. Kamutaw, agyaman na kiti pa nang itulod mo kanya ka. Awanan yaman na. O sige nga raw, agan-anad kiti pa nagsublimit yung pugyasan. Saan na pari ko? Damot ay motor mo. Oh, nya nga ay. Bye-bye. Lumugan ako ni Tivan. Bye-bye. Ay, Pipita! Oh, abay ka mo daw. Aganad ka. Thank you. Sige na mo. Ay. Sana timalyang. Diyos kay. Payayak may balikas. Naglaka kumamot ng ibagati. I love you, Pipita. Salata. Ayla. Nagpaningga mo latikas dyan. Yakot may balikasin. Salbag gadila. Yan, dutik to lang atan sa kipait-pait ang Antiyawan naktuman nga tan ni Vilmar na makita na. Basta nakita na. Nagkaangkas kami kini Pipita. Iti pa nang itulod ko kingkuana diti terminal. Salud kamay kamu to. Tukmem ka talaga. Nukasta si ni Pipita Salva kalay Yes, ma'am. Kas nakita kiti credentials mo, may isa ka licensed teacher, right? Yes, ma'am. Kapaya kayat mo ti agbali na kasambahay. Ay, iso nga min tinakayruamak at trabaho, ma'am. Kan ex-OFW ka pa'y. Yes, ma'am. Nagapu ka ijay Iraq. Awan, ma'am. Kan saan laang nga ijay Iraq? Okay. Awan parikot iti sweldo kan benepisyom.
Ta saan lang nga ita nangalaki ti kadwami iti balay. Pagyamanak ano kasta, ma'am? O sige, pinirmata iti kontrata. Tat mapantan. All around ka diti trabaho, madam? Wan, adamat may sa amid mi, ngam kadkadwa ni Manolo di pwesto mi. Ngam saan ka kagtanag? Kompleto. Pasig amin adi makina ti alikaman na di palay. Washing machine, floor polisher, kanuray paglutuan. Iso nga awan, pari ko. Dahito iti balay mi ipipita. Bali upat tayo lang dito ita, adan pamilya dagiti anak mi atallo. Adamat negosyo ni Manolo, bali da kami lang nga dua ti ilabaam. Upat tayo mat ngayon tuam. Awan parikot, ma'am. Iti kabayag mo nakatulong, amok. Adon ti padas mo, nang runa iti panagluto. Diyak ibagbagaan na lahingak nga agluto, ma'am. Ngam, maramanan yung tumutlaang ati luto. Okay. Mabalin mo ti mangrugi. Aginanakan to no rabi. Una, ma'am. Awan parikaw. Saan mo't nga dayo ti bugyasan ang lugar may diti kabisira? Agyamanak. Gamno kayat mo pa iti aginana. Okay lang na ita, Pipita. Sige, ma'am. Awan parikot. Uray mangrugi ako. O sige, umay ka nga rod. Isurok ti kwarto yu kaninday. Dua ti kama ijay, kat sagkay sa kayo. Nakadanan siguro ni Pipita iti pagpayan na balay. Oray klatan nga iso ti umawag. Una naman nga iso ti umawag. Wah, Pipita. Apay nga minasan kumutlangan na maibalikas ti I love you ken ka. Tapno santan nga ginatayo. Kasla marikrik nakpay lang ti pagkina ni dekat kanyak. Diadda kam iji karting. Di na napuutan tinangarap kanyak kaput-puteng na iti ulag. Oh, thank you, ulag. Kapuking ka. Naarakop nak ni Pipita ngay ayat. Nga ora di na mo ngay ayat. Silpon ko. Clearing. Ay, nilapos ko. Hello, Pipita. Hello, kamutaw. At ako ni tibalay na kiti amaw. Ay, kat na sayata. Agyamanak na nakadanon ka na sa lunat. Wine, please ka mo ta. Agan anad ka dita. Mangayap kay di katwam no day mapan kay di garden. Wen, di nakadipagdanagan. Agsido karak pailan no malagip ko tinigul ka nakita kay di garden. Ngam agyamanak iti ulag. Ay, sige ka mo to baliwak mo ti umawag intun free time ko. Sige, tinapatag. Namuak na sa lunat ka nakadanon dita. Ay, marudan. Paano ka mo tao? Bye-bye, Pipita. Ay, inidip naman tayo. Ay, agmamalas ka talaga kamo to. Naibagam ko man. Salot, awan lata. Inday, iso ni Pipita Iso ti kadwa, makatulong. Hello, Manang Pipita. Hello. Wan, manang ti awag mo, tayo na unang ka. Wen, ma'am. Ni gayam sir mo, apay ang nag-tricycle kamatan. Ada ka no meeting na, ma'am. Kastaya. Wen, ma'am. Ada ka no ka meeting nakin kasi narak na negosyante akaskin kuan Sige nga Rod, isa ka na yung ti pangrebyan tayo. Umuna tayo namangan. Saan tayo nga oray ni Manolo, ta sigurado amanganan tayo chay. Nasaya da nga amaw, Manang Pipita. Ngam no maminsan, istrikto lang, Sir Manulaw. Ay, kasta ka day.
Wan, nang runa na may papaniti negosyo na. Ay, intay. Kanya ka titi negosyo ni Sir Manulaw. Nagduduma manang. Ngamita, pasigat pang Christmas items. Ay, kas kumaiti stuffed toys kan daduma pay. Ay, una, ataw, gatang iti kasta. Nagkatungarod nga order kin kwa na. Mayat nga rod ano kasta, inday. Mala, nasayaat nga raod no, naimbang da nga amaw. Tapno awan tarikot ta. Kat sayaatan tamad ti pa nagserbita kadakwada. Tapno awan may bagpagada. Masaba ka man pa niya garding. Dagasik pa'y ni Arlong. Barang awan papanan na. Takad wag nagsarato kada kiti pong tripolyo kong Chinese garbage. Kastamad na iti carrots. Awan. Saan ko ang magabagaban mo siklaan? Nagsapan? Apay aditi pala ni Pipita to umay na. Ay, ang mga no ni Along. Ni maapay adi nagtagaray no iso. Sino ti? Bagag siya pa, barok. Ha? Ay, kastama at ina. Si kakaditi asawa ni Pepita nga apo. Anya, asawa ni... apo ko yun ni Pipita? Wan, barok. Kastaya. Ay, sige, sumra kayo. Nalamin pa'y lahan. Apay nagsapa kayo? Naggapkapan nyo ka di. May kayo. Tagapi kayo. Kaya manak. Awagak tuman ni Pipita. Ipagkak nga tamang sapsapo keng guana. Ano nga ruda na barok? Pagkapian na kon, kamabisin na kon. Ha? Adamo lakaibat, di kapem. Ay, aday na, mabidlang ta, magtimpla kita kapiyo. Sus, sino matanda ito eh? Hello, kamutaw? Pipita, sorry ano, madisturbo ka. At talang amin napatik ni pakamuking ka. Anya tita? At takati pa rin ko? Ata, kwa, kastinay. At daginting nga bakal. Apong mo ka na. Anya? Pinagkapi ko. Ikasano, anya nga ron tiramidag, paturogat diti balay mo? Anya tinagan na? Ipang, Josepa Edralin Escuda ka na. Anya? O, anya, kasano? Sige. Padano ng pailaan, kabaliwan tantutig sarita. Ay, sige Basta pa nga ron. Abangan no, madisturbo ka kung tanda ka na kiti among. Bye! Bye, kamutaw. Lola? Apong ka? Josefa Idralen Escuda? Ay! Sino day taytan nga apong ka? Hawagak tumanan ni kamutaw no makawaya ah. Hey, sorry ma'am, da nakasarita kiti cellphone ko itay. Awan problema dita, Pipita. Basta maaramid mo dagiti trabaho. Agyamanak ma'am. Sino nga min dyan maawag kan ka na sapsapa? Hey, igayom ko amang bambantay kan mga aywan iti balay ko kan garden ko, ma'am. Nalaawa ti garden mo? Ay, damat may sa iktarya ang mamulmulaan iti natang, ma'am. At damat kaya mabalin mo, apay nga katulong ka. Ay, daytoy nga min tiragsak ko, ma'am. Ako right. Apay di ka makiasawa. Ay sus na riga, ti awan katakunay na itipiyag, Pipita. Kaasi kan tulaang, no nataangan kan. Uray kayat ko, ma'am. Awan mo tiyag gusto kanya. Anya? Mabuting dansa nga garam kanya, ma'am. Kan, sa anak mo't nga min na napintas.
Amon pipita, saan ati akin ror alanga, ti pakakitaan iti ugali ti may sa tao. Sa bagay mo't kat di, ma'am. Ti ko na magayim mo, lalaki wano babae. Lalaki, ma'am. Nagkaubingan kami pa, ya. Barupay, Uwan, ma'am. Nasingod kami laang agayam. sigurado ka. Ha? Amagan na damot na limod na panagayat natin ka ngam di na laang maibaga. Anya? Isus, saan ko nga mo, ma'am? Ay napipita, adda dagiti kakasta lalaki. Aram matabain baga ako nada. Anya? Kasan mga tapanawak na ito ya bakay. Ang mga nonya taramidin na di balay ni Pipita. Sos, nariga rin. Tay ito ikot itan ti pakarikutak. Supaya jak makapanan ni Jakarti. Ay padasik man nakasarita. Apong ipang. Abay, ayan ay jay. Ay, mapana ki Garden, sumurot kayo. Garden. Wain, awan kadwayo mabati dito'y balay ni Pipita. Abay, kumanawan ka duwak. Anda ka di aksident tao dito, Awan, Ayan ka di pipita nga po. napana ni ti trabaho na. Kano sumambay. Sus, mabayag pa ya. Ano ka pampanaw na lang. Suwaya. Wanya pa, sumurot kayo kanya. Masadutak. Nag-food out. Ha? Mabanggalatan. Susampo. Saan ako pa ninapalawak? Ang mga ano niya, kadintiramidi na. Puran ng tukot ibalayan, so sapo narigatan. Sapay ka. Kas lang at nakabaw na. Nagyamanak na nakaawag ka, Pipita. Amo, parikot ko to'y apong mo. Abay. Sa anak nga rin na makapanaw. Anya? Ikuyog ko kumay Garden, ngam di na magkayat. Saan ko mata mapanawan dito'y balay mo ta? Ang mga no, anya taramidin na, puuran ng tukay din, delikado. Narigat ka mo daw. Kinmaysa. Awan palagip ko nga apong ka. Wakas tanagan. Kaya't mo asawan, awalat istoryan day di apong ujang. Ikat ka sa nunga rodan. Bakit unayan ko na? Owan, panagkita ka. Nasurok siguro ng sintana. Bakit nga mo dun Eh, Ano sa mga kamutaw? Narigat mait no papanawag. awan parikot dita. Ay ngam ka sa noon. Di saan ako na makapanidya Garden. Ay, mangayap ka iti kadwa na. Ano, kadwang kailangan ka mapanidya garden. Sige, sige. Diskartiklat na tayo eh. Basta saan ko akay tapanawan. Ang mga nuwad da kadwa na gagtataka. Wasos narigatan. Si kagayap di ka barbaro katulong may Pipita. Uwin, sir. Makaldor ka ba't lang iti trabaho? Nakarap-rapis ka. Ay, uwin, sir. Saan mo tamay basar iti pamagiti tao ti kabalan na uno pigsana kat? Makamagkat ka ba't lang iti kartaon? Ay, uwin na, sir. Kabailak to pa'y naawitan ti sa nga tiklis ari puliyaw. Aliya. Oh, nakitam. At dagayam na lawa agar din da Pipita, kadagitin at nateng. Oo, matlagayam. Apaya kay kayat na tiyag katulong. Kaya't nangarot yung katulong, taadot matultulungan na. Natulungan na. Babaan ti panagbalin na katulong. Babaunan. Sir, urayan na ti trabaho no nadalaws kang naragsak ka. Awan anyaman na, sir. Aliya. Saan mo't nga amin nagundaway kat?
kwarta laang tinapatag iti tao, sir. Aniya? Gusto ni Pipita, Manolo. Win, sir. Oray adot kwartam, no adomot ti parikot mo. Ay, saan ka matlaang anaragsak, sir? Nang runan no, ti sanikwam, kat nagtaod mo at itinarugay tuwan mo daki sa wagas. Correct manan ni Pipita, Manolo. Uray adot kwartam no nagtao ti dakas. Awan tumitlaan ti mama ay na. Kun uray kusing, saan mo amay tugot no matay ka? Amom, Pipita, nalag-an tirik na ka. Madam, Manulangal daw mo dito ng panagriknak kas na natawanan kan kada kami. ay, agyaman at ano kasta, ma'am. Kung dayawag man ti kinapartak mo nga karkaraw. Ay, kasta ka day, ma'am. Ay huwan kaya mapanta ko grocery. Nasakit ti kurong ko ngagmaneho. Napalalwa kami tinagsida dyan napablad abukul ti uto. Ay, sana parikot, ma'am. Siya kung tagmaniho. Amom ti agmaneho. Wen, ma'am, adalisin siya. Awan nga rod ati parekot. O sige sige. Makitsindata kan grocery tang arod. Awan parikot, Mr. Cheng. Basta good price. Wan, totore. Basta dakkel ti ganansya. Quality dagiti produkto. O sige, madua piraso. 100 pieces. O sige, agorderak pa iti supplier ko. Okay. Bye. 100 kilos. Wow. Pirak. Dakkel manen ti sumrek at kwartak. Adda abumaknangak. Anyat kinuna Manulo. Agtorta no may abulan. Wan, Estrella. Agpabuking ka ni titiket ta. Sa dino ti papananta. Ay, mapantay dyan Singapore, Hong Kong, kan Malaysia. Sige, no day tati ko na. Ngam, kasanon ti negosyo. Awal di problema iti dayta. Anda ni Inday. Sinuro akon. Sigurado ka. Wan, adun tinaisurok may papaniti negosyo. Sikat bakaam mo. Basta saan lakad ya mabaybayat. Ay, wala. Sayang tinbisment ko. Sige nga Rod, sana bali. Adda ni Pipita at alkakmat dito'y balay. Kan saan da makapagloko? Tada CCTV amin ang suli. Wow! Italaga madlaw ko ah. Baraw kanyang model ta cellphone mo, Winday. Wen manang Pipita, iniktadak namin ni Bus iti bonus ko, tabayat ti sales mita. Wow! Talaga napigsa ti negosyo ni Sir. Wen ah, nagadot order kan kwa na. Oh, mayat ka, Inday. Ma'am, inton agabrudakin madam. Siyak ti mangimatong ni tinegosyo da. Ayaw, naggasat ka nito. Saya atem ating kau. Saan mo adadakulan ti panagtalagdakin ka? Ay, wun ama ng Pipita. Agyaman na kiti balakad mo. Nakaluto ka na, boy. Ha? Sino nga boy ako? Sika! Sana lang amboy tinagan mo, itay. Kamu to, apong. Wan, kamuti. Susapo sana kamuti. Kamuto. Kamuto. Bukon, naglagawa yan, kamuti. Kamuto sana kamuti.
Di na karong bugawan na! Ah, Ibulong kanto iti asawa mga buko! anya? Saan ko ang asawa ni Pipita? Sabay ganon ganda ka dito balay na. Inagaw mo ka dati! Inagaw. Siyak, tibantay na. Mga lumantay sa lakay mo eh. Apo, niya nga tayo ti. Masurunat tulangatan na ako. Surunab ka kanyak! Ibagmagakalaag matipod daw! Na, nanggang na tayo sa aso. Ay! Di ba ganong mo ato lang ak? Nagbidot ka! Napigsa ka ng gagaw! Anya? Oh, kita am na kita dua ko ton. Mga gudi magmagana! Ha? Loko! Sika di magsasalitaan ka! Ya. Ay, naglulugo dan! Ang katawa dan! Dagiti ko na ako ton, katatawaan da. Wan! Tukmo magkakanaw! Saging na ita! Ah. Di mo may bagati aya mo kan pipita! Anya? Kasta ti ibagbaga dagiti ko ton? Wan! Tunang kagabi! Di swadi mo magagti sa uda! Ay na. Sana makaano. Pasensyakan, Pipita. Yak mawawatan na ito si Mangbay nga apong mo. Di, kamu tau? Picture man! Send mo kanyak iti messenger ko? Kasano nga ta nga? Ay, saan ko ang kabisado ti agisit iti picture, iti messenger. Basta picture! Isuro ka ano kasanaw? Natamot Facebook mo? Kan messenger mo? Oo, magtidya. O, sige. Awan tinasasa ko kanyak ti apong ujaw kakapagyan ni nagnagan ikikasta. Iso aya? Uy, kamu daw. Si Mike. Isuan ko sampay lang nga. Bakit kapilitan na niya nga rod? Mauray na ko nga. Kaya ko ang makita. Ha? Damagan. No, sa dinaw ti lugar ta. Agore ka. Anya nga tanong ka sa umay ti cellphone, tas si kaman ti mangdamag yung kuwana. Ha? Ay, nasasayaan pa yan. Siya ti pang-interview ba yung kana? Ngayon, mabit lang, tamapanak kita yan na. Hello, Lula? Eh, oh! Sino ka akong di sarita ka diya ka di cellphone? Ay, siyak ni Pipita, Lula. Di ko na ayaw nga po ko yaw. Ay, sikadan ka, basang. Wey, napong. Apong, adaman damagan? Taga ano kayo kaday? Taga Digras, Ilocos Norte, Dingras? Juan! Karubak na Nestor Reyes! Ay, kasta kaday? Juan! Ay kano ka sumangpad, Apok? Kaya't ka makitaan. Gabing, di naksan maanusan to'y asawam. Ha? Kasla di nakikaskaso lumabinsan. Masurol sa kaniyak. Ni ka di kamuto, ti kunayaw? Di ka buti. Iswasumangpad ka kumahan, Apok. Ay, mabayag pa'y asumang pultak, apong. Kasta ka de. Ngam dumauray dak. Ay ka, nasayat, mate. Ay ka, urayan ka, Apok. Basta nanto pa sa rabong kanyak, Juan. Wala pong, abda. Ay, ang yaman na kanugas ka. Apong. Tudyo man kan ni kamutaw ta, kasaritak pay. Sige. Itid ko, iti asawam. Ang tigay, itudyo nga rod kan ni kamuto day ta cellphone, apong. Ta, agsarita kami. Kasta ti siyang kaibagana, Pipita. Agasawa ta ka nang. Bayang lang tanod, ito ti pamati na kamutaw.
Nagsaya atlet ko man nagpayso. Kamu tau? Anong sama? Ayat ko makita. Kan makasarita na imbag. Kat sige Anong samlat na basido na? Ipagpagapumlatakan niya ako. Uy, nawan parikot. Ano sak, parakin ka. O sige, agyaman ako na. Anong kamu tau? Bye! Bye. Mapaw. Anya kita nagsaya at kumanupod nung agasawa kaming kinpipita. Siyak nga tanti karagsakan. Kasano ko mapasamak na ita? Katukol mo't tidilak. Di namo't maipalikas ti I love you, pipita. Hasta ti sangkay bagana, pipita. Agasawa ta kanaw. Bay, ang balatan no, nakita ti pamati na kamutaw. Nagsayatot ko man magpaypay siya. Kamutaw, anong sama? Kahit po makita, kan makasarita na imbag. Good, sige Anong samlat na basitay? Pagpagapumlatakan niya ako na, kamutaw. Wen, awan parikot. Ano sak, parakin ka. Sige, agyaman akmanay. Aganan ka kumaa. Bye, kamutaw. Bye! Anya, kiti na nagsayat kung ano po nung agasawa kaming kinipipita. Siyak nga tan, di karagsakan. Ay, kasano ko mapasamak na ita? Katukol, winubulo mo tidilak. Di naman may balikas ti I love you, pipita. Nagdila ka. Saan na ito Nagtalinaod dito'y data bakit? Ay kasanon, nuurahin na ngagpaisot isa sangpot ni Pipita. Ay, nagtukan. Kasanong nagtrabaho ak nga itan. Ay, itiks ko man tayo ka anak ak. So di mang kita tama pa anak kay Gardeng. Saan ko may talog ka daalong di Gardeng? Sayang ti panog ko no mabaybayan. Kadi parikot mo, pipita. Ada kadi parikot mo, iti panagyan mo kada kami. Ay, awan ma'am. Da kayo ta kadagiti nasingpay ta nagbalin nga amaw. Agyaman akno kasta, ti panagkitam kada kami kini Manolo. Kwa ma'am. Adalaeng parikot tay gayim ko mga aywan iti garden ken balay ko. Apay, anyat parikot na. Ngamin ma'am, ada si Mang Bay iti balay ko nga apong ko kanaw abakay. Anya? Ngam, saan agaputa jak bigbigan nga apong? Ngam, awan mo ti malagip ko anasasauday di apong ujong akabagyan mi akas jay tinagan na ma'am. Ay, kita mga pipita. Ang mga nuapan mo dagiti akyat bahay wenno sa sigang ako na daritan. Anya? Agraraira ita dagiti aman agdakdakas. Hoy, day takot nga ma'am. Uray kaskasanaw. At dagiti napundar ko nga likama na mapukaw ijay. Awa agam ti gayem mo, tapno saan nagtaltala kiti bagbagam abakat. Ang mga nanda kakadwa na nagtatata. Ala, nagnato ti guri-gur mo, inday. Nagsakit ti ulok manang pipita. Saan ko akayat ti sumrap iti opisina? Ay ka, ibagata ka da sir Sige man ngarot manang. Nagsakit ti ulok. Kasla bumtak. Sige, siya kunti makaam mo. Uray siya ko unti mapan ijay. Basta yung mayat lakit din ni sir. Awan ngamin tarkan na ijay butika. Ay kawan Awan parikot ka niya kinday. Ay, matalukak may. Sige man garod manang. Talaga Jack may turan ti sakit na. Ala, mabait laag. Tamapan ko ibagakin ni Sir Manulaw. Apay ni Inday. Sampai bimakon, pipita. Saan ka no ang makastrik, sir? Ta nasakit ti ulo na. Kan nagngataw ti gurigur na.
Pag tumarang pipita, mga laka iti medicine cabinet iti agas. Oo, ma'am. Pasapol nga dagbati di opisina kin budiga. Dagsangpet nga ista kita. Ni pipita pa lang at ikuyog mo. Matalag ka lang, Pipita. Wunmut, sir. Nabayaga ko na nagkatkatulong. Awan pa'y nakaidarumak nga uray maysa. Awan pa'y maday apakasarsarita at kadagiti nagbalin nga amo. Sige. Sikapay lang ti kuyog ko. At anas ka napapanak numarabda ba? Sana mabalin nga awan mabati di opisina. Alawan, sige. Awan mo't parikot ka ni pipita, tadi adal mo't. Nangat nga to pa'y kati adal nangam ni Inday. Sige. Agruwat ka karoon, Pipita. Sikati ka duwa kumapani di opisina. Isuda ito, iti budiga, Pepita. Dito ya may pumpan, nagiti sumangpit nga ista. Nakakarton lagi jay. Pasapo la matik up, no kompleto. Uwan, sir. May sublimit lang nga may packing tape. May silyado mit lang. Uwan, sir. Kan, saan ko akaya tapakibiyangan yaw? Ginawan sa bali ang makastrek, no sana si kalaan. Katno, ag-deliver da nga, sir. Ay, bantaya man na imbaga. Ang mga nuadagi puslit iti stop toys. Nagina ti balor ti tunggal may sa kadagita. Ta imported materials. Uwan, sir. Sana balay. May deliver met langan dagita inton bigat. Uwan, sir. Sige. Umay ka iti opisina. Ang tapay paramid ko ken ka. Amo ka saan ka marigatan. Uwan, sir. Amo met lang tagaramat iti laptop. Amok, sir. Good. Sige. At the paperworks, aparamid ko ka. Awan matrabaho akon no kastoy. Agbambantayak mo din iti bakit ngagkabaw sa pahin. Sos, ang mga no kantyawan dakpayan no makita da nga bakit dito. Nakaturog. Dumaw asa kiyan da kapitan. Tay bagak ti may papan iti bakit. Kamote! Anyat masida! Adobo ko ba? Ha? Kaya't yun ti adobo? Wan! No di nagpagsida ni tinaimas! Ipulong ka to kan nipipitang hapugog! Isina nakalaki day! Ha! Agpili pa iti silang ibang klase apisita. Ang luto ka na! Kamote! Barok! Kamoto, apong, sana kamote. Ay! Kuna ano? Kamote! Sal... Tinuray, bakit kita? Ay, agaraw ka na! Ha? Mabisina kun! Ay, uwan apong. Bayo na ba't ka man? Awa na! Lukas ka lang! Saan ka makaputot? Kan napipita nga po ko! Anya? Nagboring mo din dito. Awan pa'y makasaumay. Hay! Awan pa'y dagiti imbaga ni Sir Manolo nga deliver iti stock mi nga stuffed toys. Nangina ka no dagiti stuffed toys una ni Sir. Ribo ka lang ti bayad na. Nay, kasanulang atan kangina ti materialis dagiday nga stuffed toys. Takas jay kangina. Makaboring ang talaga. Ay, awagak man kit din ni kamuto. Kumusta ida iti bakit asin mangbay ijay? Putno nga ta nga apong ko? Putno nga ta kakabagyak da ijay?
Agyaman na timawag ka, Pipita. Kumusta ka mo, tao? Nadakatimanin parikot tita bakit wano akong ko amang biro-biro kanya. Awan mo't kit day. Agsapaw, ulit na ima sa masidara. Nya! Ilot ko ang Kiti karigatan, saan ko ang mapanawan? na kadwana nung pumanaw ka. Sa nakatilitan daw ka mo, tao. Delikado, te. Kami na ibagakunyak ni Madam Bukay. Amangan ka no at kadwana na itagod. Tao di pang lupa. Anya? Basta nagiti salisigang. Wano, katyat bahay ka. Asos, madigaro da pampanawan, ha? Ipakamong lang. Ganda ka. Ano, ang nagsapsapa ulit di ka bagyan na. Kasta nga ro di plano ng sa anak pa anakapan. Anong sampay lang di taang ka mo daw. Amangan no, kapag iyak mo kitingang paiso na ita. Wen, gapulangking ka. Aramidag. Anusak, aging kahit isumangput ka. Taktaw di nagsungaw. Anya? Wala sa makan ka manginuwar iti ATM ko. Ta isong pagkijandang. Eh, Ano pumanaw ka? ay, wan, sige. Lagi pat, dagitin bagam. Aki ornos yung laangan dagiti karton kan dagiti dadakkel a plastic. Ato humanan ti dinteng nga istak ni Sar. Naimbag mata malako da kamin dagiti. Ni Sir Manolo. Hello, Sir. Hello, Pepita. Adda ka din delivery. Adan, Sir. Kapampanaw dagiti nag-deliver. Good. Pantaya ba na yung bag, Pepita? Awan pastragam ka na kiti kakaduang bita. Doon naman, nilaang bitaw nga helper tayo. Uwin, Sir. Saan ko kaya tamaksayang na kita nga uray may salaan? Noon da mapukaw. Pabayanak. Kahit kurang ti makapula na silduyaw. Nya? Sige. Umaya ko dito, Pepita. King-apag na kiti na-deliver ng stop toys. Apagan lo ang damage ka na kiti na-deliver dito. Uwin, Sir. Kumusta ang direk na, Inday? Medyo okay matan, ma'am. Kasla maulawak ng kwa. Anya, amangan mo't no nababati daram wano kurang titurog mo. Isang ko nga mo, ma'am. Inkag pa-check up, kadoan ka. Saan, ma'am? Mayat to siguro da ito yan. Sigurado ka? Hun, ma'am. Aginanak lang. Sa paaglangan ti maturog mo madamdama. San kayo nga agpuy-puyat Daytan sa laangot ag Facebook to bubra amon. Saan mo't ma'am? Sige, agin na nga road. Huston to na makastrek kan no biga. Anda kayo mutin Manolo. Kumusta ti negosyo? Awan pare ko, ti Estrella. Naturas. Nagato nga order kanyak. Kurang laeng tag-deliver. Kasta ka di. Amumutan ti demand nga items ita holiday season. Wan, pasig nga ayayam. Isuagon dawaya, Estrella. Naimbag no adalat tamat supply adumdumtang. Sana parikot. Isuakal pasan ti holiday season. Ang bakasyon tayo man. Sigurado ka? Agpa-booking account? Wan. Okay, awaga ka ron ti travel agency inton bigatan. Marami damon ti itinerary, tayo sa tibaga. Kumusta ka, Inday? Medyo matipay lang nga ng pipita. Masapo nga pa-check up ka ata, mga noon niya daytan. Sana, sumaya to siguro. Kaano pa yan nariknam dayta, Inday? Tanta ni makalawasan manang. Hala ka, nabayag kaya man. Ang pwede mo yung pagpagkakaplasar kan, ma'am. Ika pa ilagpay, mag. Ay, matitita. No, adamade ang mariknam iti bagay. Ibagam kadakwada tapno masigod.
Manang, sakot nay. Kasla aglulusyaw ka. Sana bale. Mayapton manang. Di nagpakadanagan. Kun, agyaman na kiti concern mo. Nakaturog ni Inday. Saan ko maalat iturog ko ah? Ay, patasok man nga hawagan di kamutaw. Bareng nakariin pa. Ay, nasa pa pa'y maglakayak. Alas 9 pa ilaan. Kumusta nga tati apong ko anayaw awan? Apong ko nga tangang paiso dahin dyan. Agyamanak timawag ka, Pipita. Kumusta kayong kaputaw? Anyat madamag kan apong ko anayaw awan? Mayaten diturog na. Ngem nagado akid daw na. Basta di? Ngem okay lang. Tilang parikot. Sa anak ka basta makapanaw diti balay mo. Amangan no pudno timbagam. Nga dagrupo na. Kat pinaunadalaan. Wain kamutaw. Isungarod ka numabalain. Saan mo apanawan ti balay ko, Wan? Sayang dagiti na pundar ka ano takawan dalaan. Wen. San ka ngagdanag? Siya kun ti makaam mo itinayaw awan nga apong mo. Agyaman ak kamutaw. Pay, saan ko ama sigurado nga apong ko? Ay ko, tulungan talatan ah. Mas tawak lang. No kasano ang nakadanon diti bugyas ha. Uri siya nga raw. Ang panunutok mo eh. Ngala. No saan mo man akabagyan mo no apong. Kat pudno anayaw awan laeng ay uray na. Sa payla ko ma. Ta saan nga pandag iti managdakdakas akas iti kunam. Intay, ibagang kumakanyak. Agtalag ka. Datalaan ti makaamon no anyaritak. Manang Pipita, agananad ka. Uray siya. Ay, apay. Tsaka mo nurumbang ibagak mo saan. Ibagang kitin. Uwanaw. At takati pa ka inaigan tinatuktalak, Inday. Ha? Naduktalam, kunam? Anya dahin siya, manang Pipita. Iti na minsan, kinasaritan ak ni Sar. At taimbaga na anak kaburbur siya ak launay. Anya dahin siya, kunana, noan niya, ti makita ken mangeg ko ije opisina bodega. Saan arumwar? Ibatik ka no ijay. Imbaga naman kang kaday tamanang. Uy! Apay! Naibaga na idikan kadaytan. Uy, manang. Mabut-butungag. Tanong sa anak ka nung agtungpal. Delikado di piyagaw. Mabut-butungag manang Pipita. Ngamin, adda na duktalak ijay amatay. Ha? Anya day jay Inday? Ipakam, saan ka magtanang? Siya ang di makamaw. Adda illegal nga aramid ni Sir Manolo. Kun kada. Inday, saan ka magbutang? Saan ka apumanaw? Siya di makamaw. Anya, why? Rumbang ama isardeng ti aramiden da saan amay parbay. Magupad ti rumbang ama gupad kan maibutaktak ti rumbang ama ibutaktak.
Ang putak manang Pipita. Saan ko pa kayo timatay? Kasabulan dagdag itinaganak kanya. Kan kakabusat ko. Kasi tinakulaking dangay. Saan ka magputang? Siyak timakamaw. O aliya hanay. Kumusta dyan pailaklakat ko kan kasapulan tang aktor? Nakasarita ko di travel agency. Magaklakan ka no kaano ti kayat mo. Oray, titinga na ito yung bulan Talpas kunto nagiti big deal ko. O sige, isungarot ti yawag ko. Tap na maibukdan. Ay kauna. Sigurado ka. Akabalan da Pipita kan inday nga ipataray ti negosyo bayat ti kaawanta. Uwan. Kat dayawak ni Pipita. Naurnos ti aramid na. Kunakmut kan. Adayo anangat nga to ti adal nangam ni inday. Huwag nga raw. Kan makita. Matalak ni Pipita. Uray mo't ni inday. Huwag nga raw. Kan makita ka. Matalak ni Pipita. Uray mo't ni inday. Takkel tinagdumaan da. Lumabinsan. Nerbiusan inday. Nerbiyosa nga. Lalaka makikigtaw. Kasano? Bugta-bugta kamot ngamin. Ay siyempre man At dajay gundaway anapodot ti ulo. Natural na itay ti tao. Sige. Maamuak no kaano ti eksakto apit sa tiplay. Tapno mabilin ko ahusto da Pipita ken inday. Agabrod kayo kunayo, sir? Wag, Pipita. Katsika, tiyag talina di ti budiga opisina. Oo, sir. Ibatik mat kan katitul magtulungan. Nalay kagayam ngang manihaw. Sir. Adamot license ko. Okay. Kat ninday mo ti mabati di balay. Oo na, sir. Kasi ti kanayon ko ngay magbaga. Luan ti makita mi di budiga. Saan kumarumwar? Mawata mo, ti kahit ko asaway. Oo, sir. Saan kayo madanagan? Matungpal amin abilin nyo. Nasayat. Makatarong ti kaya ba? Tumasaag kan tanda pa'y papanak. Makamu ka pa lang ng opisina budiga. Oo, sir. Tumasaag ka karunay. Maladawak mo ito ni timiting ka. May saak dito'y. Lukas na. Adagun daway ko magsukimay. Sayang at may no pumanaw da Sir Manulaw. Umay ayon ti kun taway. Saan arumbang agnanayon ti aramid da? Ato ti matataol abiyag. Gapo iti negosyo ti amo. Kasano nga tanga ibagak ka ni Ma'am Estrella da ito'y? Taisot makisarita iti asawa na nga isarandeng ng tiaramid na. Kaano nga iti papanyaw, ma'am? Intun pitsa 15 na ito yung bulan. Ada kayo pa ilan kan Pipita ti makamo dito Wala, ma'am. San kayo madanagan? Mangiba ti akti gastusin nyo para ti agserpikata kayo. Bayat ti kawan mi. Wan, ma'am. Itid kumatan ti sweldo yo. At yaman kami, ma'am. Talo alawas mi ijay. Medyo mabayag. Isuasaan nyo kumabaybayan to'y balay, ha? Inday? Wan, ma'am. Saan kayo madanagan? Kasaritak mat ni Pipita. Uray kat awan unay aramidyan nyo, taawan kami kat nga rod, ngay lutuan nyo kan ilabaan nyo. Wan, ma'am. Basta ti kayat ko, maiwanan to'y balay. Ang mga nadanto kiti makastrek nga agtatakaw. Di kay matanagan, ma'am. Saan nagaputawan kami, kat no asino laditan, ti paspastrikan nyo, ha?
Uray gayam mo no kachat kas kada katismityo. Saan nyo apas pastrikad? Ha? At tayta. Adon tinakalap ko nga ebidensya. Na picture ko, na video ko. Nagsabli akong iti opisina. Amangan sumangpot ni sir. San aron ba nga maamuan natin pa nagsuksukimat ko? Ikon ko matlaang ti CCTV. Kilin mo nga rodan dagat ito Australia. Nila ang inday kinabilin ko. Diyak pa'y nakasarita ni Pipita. Nabilin ko return no anya teramidan na iyo opisina. Doon na baro at transaction kin delivery. Ison ti makamap. Nasayat nga rod no kasta, Manolo. Eksakto Australia. Pasitlangan dagat tinabati nga stocks. Kan intun lawas na pailangan sumangpit ti baro at delivery. Naimbagman, tamalakom amin kat nagadaw. Bali siyak ti stockcase. Siyak amin ti pangalan dagat ti distributor iti intero a rehiyon. Kasta kayam? Isuda mo ti makamo ang mangilako kadag iti department stores. Isugawan parikot. May salang nga bagsak kanyak. Ngamdak kilat na tibingay ko. Factory price ti pangalak. Paglangan ka na ayabak ni Silvia anang bantay iti bakal. Nabilin ko ano da sa bari at tao ang maisardeng yay. Yawag na atago sa kanya. Okay. Ato pa'y kayam ti sana naga-ikan dalong. Masiragwan kumapay lagi tidak to ma. Talagang ato atak-tak timpa ay hindi abakit. Mau awag ni labs ko. Hindi na mo alam ko. Yan. Hello, Pipita. Hello, kamuntang! Kamusta ka? Adda ka dito pala ikaw? Ay, awan. Agda gitu yung gardeng. Naibagman ka na ka dito? Naiwan mo? Naayabag ni Silvia ka anak anang bantay iti bakit. Kasta ka day? Ay, awanan na. No sa anak nga umay dito yung manggita kadagiti mula. Awan ba na ganda na? Kasta? Sayang ti banog ken gastos no mabaybayan na gitaw eh. San mat nga mo dalong teraramidin na no san mo nga ibagawin no iwana sida. Day tanati rigat na. San kumakait ni Silvia ang imong kuna tangdana iso nagmayat. Imbagman? Ngum sanak nagbayag dito eh. Ibagak lang ka dalong teramidin da. Agawid akmot lang adagos. Iswa. Agad halos ka kumakamutaw. Ang subsubalit ang tao na suhang puitan. Uy, nanyan. Ako na nyaman na. Basta si ka, ano sa? Masyanak matkan ni kamuto. Agasang dayta. Agayuhan iti bakal ta din hamot kapin anaw. Ay, mabainak paikit din. Ang sangot nga rod ang mabalay na papanawan, wano baybayan. Ta, kasanon no ahapong kong agpaisaw. Ha? Masidira ko na ano kas, tati mapasamak. Nyamot ti kastuyan. Makapasikaw. Naimimbag pa'y jay adar aramidag ng ti kastoy anak atunga. Ala, ay, adan ni sir. Busina tilugan na tayo dyan.
Anya jay ko ng pipita. Kaya't buti gumatang itinakkel at Teddy Uwan, sir. Di kasla tao, ti kadakkel na. Saan mo ka mga lantipresyo na jay? Anya? No lagi ti babasit at Teddy Bear ken stop toys. Mabalid. Sir, kasano ka di kang hina? At agbalor ka na kitya iti 100 to 200,000 pesos. Anya? Kamalam? So, nagnginamot gaya, may? Iso di mo na ambisyonan pa iti gumatang pipita. Sana balay. Regaluan kanto. No sumangput ka pa'y manipod na brown. Kasta tinaybaganagan ka man ang pipita? Wine, inday. Kinapuno naman ang regalo kanyak ni Sir J. Cellphone ko abarbaraw. Anya? Kasukat ti panaguli makan kinasingpat ko ka na. Kasta? No kuna na arigaluan na kainton sumangpet da, itod na daytaken ka manang. Saan ko ka sa pulan, inday? Anya? Inday. Para, kada ito. Ngam, amangan. No, kulungan ti pagtungpalan ni Sir Manulaw. Apaman na sumangpet da manipod abroad. Alamanang, delikado na ita. Saan ka nagdanag, inday? Isuasaan mo pa ya patuluyan ti pumanawa kas iti kunam. Tapno at takatwak. Bayat ti kawanda. Uwan manang. Nukas kasanaw. Agid dan tantaw ang pumanaw. Ma'am. Mabalin kayo kadi akasarita. Wan, pipita. Anya day jay. Saan ka diya flight yun no bigatin kin ni Sir Manulaw? Wan, apay ka di ha. Naitid ko mo ti sweldo yo. Kasta mo ti allowance yo kabayatan ti kawan ni. Oo ma'am. Awanan pare ko titi dayta. Agdalaang damagag ko ma. Sapay la ko ma. Ta saan yun nga ibagbaga kin ni Sir? Ta amangan no kaluksaw na. Anya dayta. Ma'am. Anya pa'y dagiti dumaan negosyo ni Sir ng amuyaw. Pagkukwartaan na itidakal. Anya klase ti saludsod dayta. Pipita. Sorry ma'am. Kaya't kayo laang protektaran. Nagsimpot kayo, ma'am. Kayat mo asawan, pipita. Malaksi diti negosyo ita ni Manolo. Adda pa'y sa bali. Kaya't ko ada kayo kumati mangimbestigar kin ni Sir, ma'am. Ang kuma, saan pa'y nga itata? Agbiyahe kayo. Anya? Panag ko na. Inton sumangpot kayo laangan nga amon nyo ti kinapudnaw, ma'am. Saan ko kaya tang madadaol ti enjoyment yung agto? Nakapanawan ka, Sir, manang pipita. Nagtayag paikit din ati plano nagluganan day ti day nga oras. Wain, inday. Anya ti planong ita manang. Inday. Kayat ko apanagnikan ti atap ko kan imuna anadok talak. Makagura lakit din ni boss. Awan pa masulan na, inday. Ngamin, illegal der aramidan na. Ay sa akamang ni Sir iti may sa drug syndicate. Nukas na. Why, ninday? Maus-usar dagiti stuffed toys kan teddy bear at transport materials da. Anya? Why? Maipalpalaman ka dagiti stuffed toys kan teddy bear dagiti kinilo asyabaw. Magkagsaman iti kwartam kamote barok. Tadalang gataga kiti store. Anya ka di dayta katangan nyo, ta siya akong timapana ko. Ay, sana si katimapan siya. Anya, ang mga nuwa niya timapasama ka na kayo ti dalan. Anya ko ba?
Apay tanga. Ah? Ay, saan? Saan kayo ikan? Saan ko akaya ti makabasol kan Pipita? Sino apipita ti pagbagam, Aryong? Aryong! Kitnusak ni kamuto. Ay, di nakman lukuan, Aryong. Ah, Talaga mang lukluko ka, isuwag talawakon. Anya? No di ka magkati ti kwarta, ay, siya lang! Ay, Dito, umay kayo dito. Yes, ma'am. nakapita ka naman tayo ti sumuwan. Ang nakaduha na babae kan lalaki. Sino nga talaga kita? Naimbagal daw, Ah. apo. Kapitana, da kayo magkayam. Sino da kiti kakadwayaw? Naimbag, tanadanod da kakamoto. Ken ada pa'y lagayam dito iti sa nga ilim, mabakat. Ha? Ay, apay nga da kayo dito, ibadong. Kwa, kapitana. Nasayata da kayo. Oh, wen kamoto. Umay danalaan ni Lola Antonia. Anya? Antonia? Saan Josefa? Wen kamoto, ket kayat daka akasarita. Adan sa kano itindakan ka kung guna iti panangaywan mo iti apong da abaket. Ang text message ni Kamuto. Pipita, mabalin ka kadi nga awagan. Importante. Hey? Ano nga tat importante nga ibagan ni Kamuto? Ay, siya kung timangawag kin ko na. Mga nonyakit din ti parikot na. Nang runa iti bakit takadwa na. Atita. Agriring ti cellphone na. Pipita, agyaman at timawagan. Sa bagay, awagan ka kumamot lang nga. Apay, anyat importante nga ibagam kanya Kamutaw. Di bakit nga iwan ko? Inaladan. Anya? Agkabaw mo't kayam ni Lula Antonia. Antonia? Kasta gayam, ti pudno anakan na. Sana Josefa Edralin Escuda. Apo. Wengerod Kamutaw. Ako, kapamidag amang lagay. Awan malagip kau kan istorya day di apong ujong akabagyan miya kasta anagan. Swati mo apong day jay, tapi kimot kayam. Kabaw. Kasta lang ka na. Di kapat gan. Nakatulong ta, Kamutaw. Gusto ka magkiti ha? Awan. Sa bagay, adamot sukat na kiti nagastos ta. Ta, oray saan ko kumangawatan. Impilit damot tinang taditi kwarta. Ay, kasta ka day? Wan. Alaka, wala. Saan mo na basol day ta, Kamutaw? Una, saan ko mo tapabayatan yung impilit naman. O sige, ang mga numadisturbo ka, impadamag ko lang. Maliwan tanto tagsarita. Awan ter aramidag. Awan ngamin dagiti amo may. Ay, wala nagpeso. Kumusta ka matandita? Awan parikot, Kamutaw. Dagiti amok ti adda agpangpang ta parikot. Nang runa iti lalaki nga amok. Anya? Win Kamutaw. Adda illegal a negosyo ni Sir Manulaw. Nakatalos ako ni Tibalay ni Pepita, grama ni Ti Arubaya. Nasibugak matan na iti masitas na, nang runa kadagiti Ros. Derombang ang mabaybayan. Ay, pudno ana perhuisyo akbay ti kadreya api ki alula ni Pepita. Adamot kit di agas ti panog ken sukat tinagastos king kuana. Tadakkel mo't basit intad dagiti anak na ken apo na. Anay, agrubata kiting na mapanak man ni Jegarding. Nasken na may bagak no anya ti aramiden da along. Anya nga ti plano yo ita manang Pipita. At tapay kayat ko apun ken intay. Manang, kayat ko. Saan laeng asyak ti agsukimat itinhalimay. Anya? Duhata inday. At tapay may sa
silid iti balay daan di da kayat amalukatan ng runakin Sir Manulaw. Un manang, naingat tibilin na kanya kajak sumsumrag ijay. Nasaok iti na minsan kan ni Madam Estrella. Tadtalusak. Kunana, awan mapalubusan asumrag ijay. Ta naingat tibilin ni Sir Manulaw kat isulaang ti makastrik ijay. Hanggang anya nga ron ti plano nga ramidan ita manang. Adda nalipatan da inday. Inted da amin kanyak atulbag dito'y balay para iti emergency apag kasapulahan. Kasta ka day? Wine. Umay ka. Ipadas ta amin dagiti tulbag nga da kanyak. Manang, at the CCTV amin anak kamuntar ka dagiti silid dito'y. Saan ka parikot, inday? Urayon ta. Addan to umay agsukimat dito'y apan nakabagi tilintag apaman amaala dati search warrant order. Anya? Unintay? Ngamin, addan initial report ko kadagiti otoridad. Ala ka manang, kagurada ka lagit di dasar. Sorry, Inday. Masapol ang magupad tigtakas nga ramid na. Kita mintay. Adda pa'y karkarton dito eh. Ada kayang istak ni Sir iti stuffed toys? Adda pa'y teddy bears. Nalimad gayam abudika tayo toy. Akwarto iti basement manang. Wine. Sipod sin mang pertak. Saan ko pa'y anapuutan nga adda na irwar iti daytoy akwarto? Kita ang taman tilinaon dagiti karton, manang pipita. Day, tati pagbutbut ngak manang. Tanadok-talak mat di budiga, nga dalaok na nga illegal tinegosyo na. Aging ka ita, awan pa'y awag da kadata, inday. Nga raw. Natawag ko, inday. Di may isa ka dagiti kontak ni Sir Manolo ani Mr. Chong. Hello, sir? Anya ka diti maipaay ko kada kayaw, sir? At nakano delivery iti stocks? Ay, kasta ka day? Hoy, iso ama panak ijay bodega opisin. Patsak nga umawag ni Sir Manolo, maipapan iti daytoy. Lakit di Isupay kit din daytoy umawag nagpaiso inday. Hello, sir? Pipita, ipawag ak tatay niya wag kanyak ni Mr. Chong. At na-delivery ita. Kasa ka di, sir? Kasi timpilit ko kan ka. Sikapay nga timakang mo dita. Uwan, sir. Sana balay, kapakalawas langan kan sumangpad kami kini mama. Ay, uwan, sir. Sige. Urayam na kita agi-deliver. Kastamad tayo nga damat lang umaya pangala ka na kita. Masapol si Udi. Uwan, sir. Iso ti baga. Sana bali, Pipita. May bagak ka na kita umay mangala ka na kita. Uwan, sir. Di aramidam. Bilangam apin na kita deliver na. Kik apam na kita may dumati lang ng stop toys kan teddy bear. Uwan, sir. Mumunta kitay. Uwan, sir. No problem. Unti makam mo. Agi-deliver ako na ni Sir Manulaw. Apag husto ti isa sangput da Sargento Runas. Nagpamarang dala ang akadwame dito'y budiga. Inak ilukaton tigay.
nga dagiti nagideliver. Dahito yung tikintaway mi kada sarento agsukimat kan agkala iti ebidensya. At akon man ang pipita. Agya man nakinday. Ngamin, masapul nga dakadwak nga agsaksi. Ud manang, saan ka matanakan? Saan ka panawan? Agya man nakunay kan kainday. Sige, mapantay iti bodega. Ada ija da sarhento runas. Ha? At na pulis dito ay? Wan! Nagpamarang da akadwa tayo ida iti trabaho. Sumakawan apulos ti panagdwa-dwada. Kasta ka day? Na-surveillance mo't ladag jay. Kat mapaliiw amin na tignay da. Tapno maamuan da iti pulis ti hideout da. Kan maamuan ti big boss da. Kasanon ni Sir Manulaw? Amang ano sa amin na makaawid inday. Anya ti kaya diya sa manang. Amang ano pagdisaag na pailaan ni tiroplano kat tiliwuntan. Jesus, kaasimot ni Sir. Inday, saan akaasi? Dahito ti pinili na ataray ti biyag na. Tinakakaasi, kat dagiti agbalin a biktima ti angaw lamay parit a droga. Nakasaritam ka di, da pipita kaninday. Uwan, Estrella. Awan parikot ka na negosyo ta. Nanayas ka daw, titaray da. Among ka di Manolo. Itala nga may bagakan ka da ito eh. Ano na ita? Saan ko nga amo no, rumbang nga ibagakan ka da ito eh, ang kidawakan ka. Saan mo kumangunguntan ni Pipita, ha? Apa, Estrella? Ano ti pa kayo naigan ni Pipita iti da ita? Adala nga may dinamag na kanyak. Nga? No, anya pa ti sabali nga ambok a negosyo. Adya? Ay, sino baga na Pipita? Abay, kasla nakigtot ka na imayang ka Manolo. Tanyat nang igapwan na nagdamag kan ka iti kasta. Saan ko nga amo? Apay? Anya ka di pa'y aya ti sabali a negosyo. Ne. Awanan, Estrella. Adya kumapay. Manolo. Umininom ka man na ni di hard liquor. Sigod mo't nga inumak, Estrella. Pampanunutom sa amat tandi na ibagakan ka. Naibagam nga? Di mo ipapaniti na sa lunsod kanyak ni Pipita. Adya? Ne, saan? Adya kumano na sa lunsod na dagit eh. Manolo. Di ka unay. Saan na pagpaimas iti kanday ta? Nagudwa mong tabotilya at state side of brandy. Estrella? Papayagas talatan ti panang mat mo kanyak. Kasla, at na kayat mo amatukar kanyak. Unay day tabatok ka na sa rita mo. Nga mala. Sapay lang kuma, kasaan ka nagbidtot. Ano na ita, Estrella? Mas daok lang iti kadakkel, ti kwarta sumsumret, iti negosyo. Aniya? Hello, kumusta kayo ditan, Pipita? Nasayaan kami, ma'am! Sumangpot kami nintong bigat. Nadalos palay. Awan pa rin. Nasayat. Pipita, sukatam ko mati kurtina iti kwarto mi kiniseryo, ha? Mangala ka iti kurtina iti cabinet. Uwan, ma'am. Siguro, mga alas 8 iti rabiin, tunada kami dita. Uwan, ma'am. Urayan na kayong ginisar. Wan. O sige nga, Rod. Bye. Bye, ma'am. Iday,
Sumampay tanda, ma'am. Nasaya at ama nang. Ngam, kasaron. Kaguro nakalakit din ni Sir Manulaw. Awan ton maaramidan na, Inday. Tas sigurado nga iti karsel ti pagtumpalan na. Aday ta Manolo, naka-check outan. Okat, kasano? Mapantar iti nagibat siya kitilogan ta Australia. Mr. Manolo Tres Reyes. Ah, Yes, sir. Ano dayay? Sir, adagururay alugan tayo dyan. Sino kayo kanay? Siyak ni Sargento Ronas, sir. Kat adawit niya search and arrest warrant para kada kayo. anyat kaya asawa na ito, Sarento. Anyat basol ti asawa ka. Oo nga ron. Ano ti basol ko, sargento? Ijayton presinto ti pagpalawagan niyo, sir. Ken nawaya kayo nga mga alit abogado yo. Apay anyat basol ni Manolo, Sarento. Illegal drugs trade, madam. Aniya. Ay, ada kayo gaya man, ma'am. Ayan nyo ay. At na kami ni Presinto, Pipita. Anya? Anya kami tinapasama ka. Kasanuan na duktalan na kiti pulis, at tanay palaman at droga iti sumagpamanong ay staff to, iskan tinipin. Ay, kuha, ma'am. Sigun kan Sargento Ronas kat maatap gaya ma drug dealer ni Sar. Aniya. Ay, pakawanan taktis ka. Nakulpuda. Ay, so kanina ito, iti ka po na. Anagdamag ka iti kanya, Pipita. Ay, oon, ma'am. Nga main, adda na duktalak iti bodega. Gansan lang nga siyak, ma'am. Uray gayam ni Inday. Aniya. Amo may ikat amuyaw, ma'am. Masaan? Awan ang buong kitinay, Jay. Ma'am, pakawanon da kami kumano, da kami tiga punaan na balod ni Sir. Manrong mga pagdadakan niyo, Pipita. Siguro, nasaysaya at langan na mabalot ng tipatayon na hindi kakatuwa na iti sindikato. Anya? Kasano nga ay, ma'am? Uray saan yan alpas ti kontrata, may? No, saan da kami nakasakulan? Okay lang, ma'am. When, ma'am, uray siya. Saan, Pipita, Inday? Adada kasapulan kayo itataawanan ni Manolo Akaduak. Madam? Sa inyo apang panunutan ti panang sidir ni Manolo kada kayo. Dayawin kayo kitita. Da kayo tinakaduktal iti mating aramid na. Ma'am, agyam anak no maawatan niyo. Lepas at langar ti kontratak, ma'am. Agawin ak tumutan ni Jayan na eh. Adda kada kayo dayta. Nganya ti ko na dagiti anak ko. Mga no, pakirtikar min tulangan to'y balay mi. Wano, ila ko milangan. Ma'am? Inak tulangan makipagnaad kadagiti anak ko. Ay, sorry ma'am. Dapo kada kami. Naduktalan ti illegal nga aramid ni Sir Manulaw. Kunakon awan pagdanagan nyo. Takas itin ako namutlang ni Sargento Ronas. Under surveillance gaya man at talaga ni Manolo. May papan iti illegal drugs. Gitaan katay miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga panakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan na niliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksaat ken niliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intention mo na naman di mo ko manipipata di like ken at subscribe. Ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.